Genesis chapter 10. Ang mga kaliwata ni Japet, ni Ham ug ni Sem. Kini mao ang mga kaliwatan sa mga anak nga lalaki ni Noe, si Sem, si Ham ug si Japet. Ug kanila nangataw ang mga anak nga lalaki sa human na ang lunok. 2. Ang mga anak nga lalaki ni Japet, si Gomer, si Magog, o si Maday, o si Javan, o si Tubal, o si Mashik, o si Teras. 3. Ug ang mga anak nga lalaki ni Gomer, si Askinas, o si Refat, o si Togorma. 4. Ug ang mga anak nga lalaki ni Javan, si Elesa, o si Tarses, si Kitim, o si Dudanim. 5. Tungod niini kanila, gibahin-bahin ang kapupud-an sa mga nasod sa ilang mga yuta, ang tagsa-tagsa sumala sa ilang sinultihan, sumala sa ilang mga panimalay sa ilang mga nasod. 6. Ang mga anak nga lalaki ni Ham, si Cush, si Mizraim, o si Phut, o si Kanaan. 7. Ug ang mga anak nga lalaki ni Cush, si Seba, si Havela, og si Sabta, og si Raama, og si Sabteka. Ug ang mga anak nga lalaki ni Raama, si Seba, og si Didan. 8. Ug si Cush nanganak kang Nimrod. Kini misugod ang pagkahimo nga gamhanan sa yuta. 9. Siya mao ang tigpangayam nga kusgan sa atubangan ni Jehova. Nga tungod ni ana kini ginaingon, sama kang Nimrod ang tigpangayam nga kusgan sa atubangan ni Jehova. 10. Ug ang sinugdan sa iyang gingharian, ang Babel, ang Irich, ang Akad, ug ang Kalni sa yuta sa Shinar. 11. Gikan ni adtong yutaa, miadto siya sa Assyria, ug nagtukod sa Nineve, ug sa Rehoboth, ug sa Kala. 12. Ug sa Resin sa taliwala sa Nineve ug sa Kala, nga mao ang lungsod nga dako. 13. Ug si Mizraim nanganak kang Ludem, ug Anamin, ug Lehabem, ug Neptohem. 14. Ug kang Patrosim, ug Kasluem, nga mao ang kagikanan sa mga Filistihanon, ug kang Kaftorem. 15. 15. Ug si Kanaan nag-anak kang Sidon nga iyang panganay, ug kang Heth. 16. Ug sa Jebusihanon, ug sa Amorihanon, ug sa Grisihanon. 17. Ug sa Hevehanon, ug sa Arasihanon, ug sa Sinihanon. 18. Ug sa Aradihanon, ug sa Samarihanon, ug sa Amatihanon, ug unya na nagpatlaag ang mga kabanayan sa mga
Kanaanhon. 19. Ug ang utlanan sa mga Kanaanhon nagsugod sa Sidon. Sa magapaingon ikaw sa Gerar ngadto sa Gaza. Sa magapaingon ikaw ngadto sa Sodoma ug sa Gomora. Ug sa Adma ug sa Zeboim ngadto sa Lasa. 20. Kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Ham, sumala sa ilang mga kabanayan, sumala sa ilang mga sinultihan, sa ilang mga yuta, sa ilang mga nasod. 21. Ug kang Sem, ang amahan sa tanang mga anak ni Heber, ang magulang anak nga lalaki ni Japet, kaniya usab may mga anak nga nangatawo. 22. Ug ang mga anak nga lalaki ni Sem, si Ilam, ug si Asor, ug si Arphasad, ug si Lud, ug si Aram. 23. Ug ang mga anak nga lalaki ni Aram, si Uz, si Hol, ug si Gether, ug si Mas. 24. Ug si Arphasad nanganak kang Sala, ug si Sala nanganak kang Heber. 25. Ug kang Heber nangataw ang duruha ka mga anak nga lalaki nga ngalan sa usa mao si Peleg, kay ang iyang mga adlaw na bahin-bahin ang yuta, ug ang ngalan sa iyang igsuon mao si Joktan. 26. Og si Joktan nanganak kang Almodad, ug kang Shelef, ug kang Hazarmavet, ug kang Jara. 25. Ug kang Hadoram, ug kang Ozal, ug kang Dekla. 28. Ug kang Ubal, ug kang Abimael, ug kang Seba. 29. Ug kang Ofer, ug kang Habela, ug kang Jubad. Kining tanan mao ang mga anak nga lalaki ni Joktan. 30. Ug ang ilang pinuy-anan kutob sa mesa hangtod ngadto sa mulakaw ikaw paingon sa Sipar, ang bukid sa Sidlakan. 31. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Sem, sumala sa ilang kabanayan, sumala sa ilang mga sinultihan, diha sa ilang mga yuta, sa ilang mga nasod. 32. Kini sila mao ang mga kabanayan sa mga anak nga lalaki ni Noe, sumala sa ilang mga kaliwatan, sa ilang mga nasod, ug niini kanila gibahin-bahin ang mga nasod sa yuta sa human ang lunok.